Tan-awa kung unsay naa sa imong palibot karon. Mga aparador nga puno og mga sinina nga dili na masul-ob. Kusina nga napuno sa mga plastik ug mga sudlanan nga dugay na wala magamit. Mga drawer nga puno sa mga garapon ug mga kahon nga basin magamit pa, pero tuig na nga nagtapok. Sa buntag pa lang, kisapot ka na. Hugaw ang balay, nagkatag ang mga sinina ug mga tualya sa sala. Og dili lang balay ang gubot, dili na nimo makita ang mga ubang butang. Ang huna-huna puno pud sa trabaho, imbitasyon ug mga buluhaton. Bugat ang paminaw, murag walay kahupayan. Mauni ang kultura sa sobra. Daghang mga tawo ang nagtuo nga mas daghan og mga butang mas maayo. Mas daghag mga alahas, mas daghag mga sinina, mas daghag mga laag. Pero nakabantay ka ba nga bisan daghan kag mga sinina wala gihapon kay masulob? Daghan kag mga imbitasyon pero wala kay panahon nga makapahuway. Apan kung usbo nato ang atong huna-huna, mas intentional, mas maayo. Si Mara, akong amiga, usa ka ehemplo. Dili siya magsigi og pamalit. Kung mopalit siya tungod lang kay kinahanglang ilisan ang usa ka butang nga naguba. Og sa English phrase pa, for every item that comes in, one must go out. Sa iyang balay, gamay ra ang mga dekorasyon pero nindot kaayo tan-awon, mga tanom ug litrato sa iyang pamilya. Wala kay makita nga mga hugasan sa lababo, wala kay makita nga mga nagkatag nga mga plato, kay hipos ang tanan. Dili siya maghulat og general cleaning. Ang iyang sikreto mao ang ginagmay nga pagpanghipos kada human og gamit. Nahimo na kini niyang habit mao nga limpyo ang palibot ug malinawon ang iyang huna-huna. Ug dili pud siya magsigi og tando sa mga imbitasyon. Kung dili kini makaayo kaniya, dili siya mopugos sa pag-adto para lang ma-please ang ubang mga tawo. Gilikayan pud niya ang paggahin og sobra nga panahon sa social media aron makapokus siya sa mga butang nga tinuod nga importante sa iyang kinabuhi. Kung mas intentional ta sa atong pagpuyo, mas hapsay ang atong kinabuhi. Dili kinahanglan ang daghang mga butang para mahimong kontento. Ang tinud-anay nga kalipay dili gikan sa sobra, kundi gikan sa husto ug tinuyo nga pagpili. Kung ang imong mga gamit maura jud ang gikinahanglan ug walay sobra, mas maatiman nimo kini ug magamit gayud, dili mga usik. Huna-huna kini, ang sige og pamalit og mga organizer dili na solusyon. Imo ra gibalhin-balhin ang sobra nga mga gamit ug napuno lang gihapon ang imong mga limpyuhanan. Ang matag butang nga imong gipasulod sa imong panimalay usa ka dugang nga responsibilidad. Maunang pangutana ang imong kaugalingon. Kinahanglan ba gyud kini or ibog-ibog lang? Kay kung dili, ang ending ana malimtan ra o mausik lang. Sama kang Mara, magkat-on kita nga dili gikinahanglang daghan para makontento. Mas gaan ang paminaw ug mas malinawon ang pagpuyo kung walay daghang sobra. Ayaw kalimot, less is more.